Shout out sa lahat. Lobat na ba? Bisaya parody. Here we go. Kumusta na ang inyong barangay? Inabuhi ta pertigyong paita. Sitwasyon ta karon as kang hasula. Tungod sa COVID nga niabot sa ato kaniadto. Dili mahadlok ang mga tawo, musuroy diri ug musuroy dito. Apan karon kay ang COVID-19 niabot na, mga tawo sa Pilipinas gipang quarantine na sila. Lockdown na ba sa lugar ninyo? Na ba'y bugas? Ipanghatag ang gobyerno, mga tao karon gipanggutom ug maayo. Virus in town pahawa na. Ang Pinas karon pagka delikado, perting daghana na ang positibo. Ang mga tawo karon nagpanik na, ilabi na sa Bukidnon nga probinsya kaniadto. Dili mahadlok ang mga tawo, musuroy diri ug musuroy dito. Apan karon kay ang COVID-19 niabot na, mga tawo sa Pilipinas gipang quarantine na sila. Lockdown na ba sa lugar ninyo? Na ba'y bugas? Ipanghatag ang gobyerno, mga tao karon gipanggutom ug maayo. Virus in town pahawa na. Welcome back to me. Lockdown na ba sa lugar ninyo? Na ba'y bugas? Ipanghatag ang gobyerno, mga tao karon ipanggutom ug maayo. Virus in town pahawa na. Lockdown na ba sa lugar ninyo? Na ba'y bugas? Ipanghatag ang gobyerno, mga tao karon ipanggutom ug maayo. Virus in town pahawa na. Virus in town pahawa na.